Programa Agriculture 101. Unsaon pag-abog og maya sa basak? Basak nga gi-attacking maya. Drive-ban. Drive ko na dyan, kanang murag sakay kabadyo dyan. What? Ang pangutana og injuha ba ni? Nabala ka dyan kung tama na. Kumutsaon din ako pag-ani. Dito ni, amu adjod taon. Kaya sapit ka na taon. What? English na itaron. Maya. YouTube. Matagak mo kita mo atong ubos ba? Hala, video man. Video ko tapang mga ito. Matay test. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Kalimot ko off. Saan naman na? Brad. Putot. Tapos kita sumpayag yun. Maligid mo gan. Oh, hangak. Mo ni kidadak ang pilapil sa buholo. Pero man siya. Welcome to our Pilapin. Doon yung latay na tag pilapil pag sure dai barangay road na.